Sa atong tubag sa Salmo, niingon, "Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo." Lingi ay mong tupad. Ingna unsay nabuhat sa Ginoo nimo last week? Na last week ba, unsay nabuhat sa Ginoo nimo? Kay nindot ni siya nga pahinumdom, kay dali kitang malimot sa buhat sa Ginoo. Mao nang usahay magsigitag mahay, magsigitag usahay masuko pa ganita sa Ginoo, kay duna tay gustong mahitabo apan dili nato madawat. Pero ang mga maayong buhat sa Ginoo, kay wa magibuhat ang Ginoo nga bati nga iyang gihatag nato nga nakabenepisyo ta, ato dayong malimtan. Mao na ang mga tao diri sa unang pagbasa nagbagulbol ni Moises. Nalimot na sila nga nakatabok sila sa suba sa Jordan, ang sana kanang Red Sea, Dagat nga Pula, nga gibuak sa Ginoo, gihimong karsada, nahimong agianan. Unya gipatay ang ilang mga kaaway. Aw bisag kato na lang pagpagawas nila sa Ehipto, katong tubig nga nigawas sa bato, inana ba, pagkaon, limot sila. Nya bagulbol lang gyapon. Ang resulta, gipamaak sa mga bitin. Basta malimot ta sa mga maayong buhat sa Ginoo sa atong kinabuhi, magkalisod-lisod gyud ta. Kining mga problema nato karon nga giatubang, kining kagubot sa kalibutan, kining kamatay, kining kalisod, ana, tungod kay nalimot na ta sa Ginoo. Ang atong unang pagbasa nagpahinumdom nga ang makaayo di ay nato mao gyud ang pagbalik sa Ginoo. Mao nang sa dihang nagkalisod nagmaayo ang mga tao, niduol sila balik ni Moises, nangayog pasaylo niya, nagpakitabang. Mao na balik ta sa simbahan, balik ta sa pagampo, balik ta sa pagsugot sa sugo sa Ginoo. Kana bitang maglisod ng kinabuhi sa banag asawa niya, magpa-counseling dayon, maghilak ba niya, inig paminaw nako, mangutana dayon ko unsa may imong mga sala. Mao na sugal, nakapamabay, nakapanglaki, siging pamunog sa mga anak niya. Karon gahilak na kay ang mga anak kusog na kay mosukol. Ngayon ba nako, sa duna pa baka ni kasulbaran, pader nako, oy, wagi problemang di masulbad basta mobalik kas Ginoo. Ilingya imong tupad, ing unsay problema nimo ron, masulbad pa na, masulbad pa ng problema nimo, ana. Og kita lay musulbad, kita lang awa, oy. Mura ta og kanang gabadbad ba og kanang hilo nga nalubos. Sige na tong badbad, mag-anam na gid nagkalubos. Mag-anam na gid bag ka kana bang wa na gi puruhan nga matangtang pa na nimo. Pero mobalik tas Ginoo, day by day tudluan tas Ginoo unsay buhaton. Ayaw lang sa gyud ayaw tudloi ang Ginoo unsay buhaton. Kusog kitang moingon, "Ginoo, intawon makabayad takos akong utang." Ay, ayaw ana tudloi. Imong problema utang nya, maimo pa ngayon, "Ginoo, makabayad takos akong utang." Yung Ginoo, "Oh, akong bayran aron mangutang na sa kag-usab." Ana, dako na imong utang. "Ginoo, tudloi taon ko asa ko makapangayog kwarta, asa ko makapangutang para ibayad nako aning usa nako kautang." Anam na nakadaghan imong utang. Paminaw sa pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Ing siya, "Pangayo, ayaw pangutang." O di sugod na kag pangayo. Di sa ato pa, wa na kay utang. Nangayo man ka para makakaon ka ng adlaw. Sulbad na imong utang. Inka, "Wa pa ko kabayad, pader." At least, di na ka mangutang. Oh, ana. Nya, okay na ninyo. Ginoo, mobiya na unta ni sa siging bisyo akong anak, siging suyop. Unsa may imong buhaton aron muundang na siyag suyop? Unsa man? Diha sa inyo pasuyupa. Aron di na namulaag, ayaw sigihig kasaba. Ang damig pagkaon, atiman na, sigihig ingong "I love you," o anha na na magsuyop sa inyo. Musuyop og kape, musuyop og Milo, musuyop og gatas, kay imo namang andaman. Ana, di naman ka magsigyaw-yaw. Sikag yaw-yaw, posible gina nga mobalik nagkuyog sa barkada nga manuyupay, mangawat pa na didto, maghimo pa nagkrimen. Pero imong atimanon, imong panggaon, anha na nas inyo magsigparaig. Ingka, "Ikaugma dayon, pader, akong panggaon. Nya, wa man lagi mausab." Oh, imo sa dayong dali-dalion, nga sud naman nas napuo ka tuig nimong sigihag kasaba, nya imo lang sa dayong kausahon og usab. Kinahanglan sa kag napuo ka tuig, 20 ka tuig nga din ajud ka mga saba sa imong anak aron moundang nagsuyop after 20 years. Maingon sa mo, "Kadugay pa sad anak, pader." Nya kapila man sana nimo gikusi? Sugod pa man atong 3 anyos imo na magin ang hapakon, sige hagyaw-yaw nya karon nga 30 na imong usbon og usa ka adlaw, usa ka semana, di na pwede ay. Hagui. Pero usahay sad ang Ginoo mo, depende lang na siyang gahom og sa iyang grasya. Nasa usahay nga inig sugod nimog pangga, labi na gyud mangayo kag pasaylo, "Dong, pasaylo atawon ko sa akong sigigyaw-yaw nimo." Ingon imong anak, "Tamparoson tanong kang inahana ka, animal kang dako. Salamat, dong, nga imo jud kong ginganlan sa akong tinuod nga kinaiya nga animal kay ko. Pero karon imo na jud kong mama. I love you very much." Lud-an imong nampe. Hilas biya nimo. Nya unsa may mo isulti? "Salamat, dong, nga imo jud kong gipabalik sa akong pagkainahan. Kay sa una, katong bag-o pa kang nataw, imo kong ihian, imo kong kalibangan. May karon luwa na lay imong gihatag nako. I love you very much." Lakaw din na imong anak, lamba sira, abot nga tusunahan, hilak. Pisti ning inahana eh. Ano. Ya, moadto rin sa barkada, buangang mama bay, ano. Niingon mang "I love you," laina sa kong gibati, say, minaw na, suyupi, oh, suyupi, ha, mawana. Suyop sana siya. Ana, balik na sa inyo, imo na sang atimanon. Ana, ludan na sad ka. Imo lang gyapon pasayloon. Unsa man? Imong paminaw, unsa may mahitabo? Oh, mamatay gyud ka. Oh, kamatay nimo, gakos-gakos dito sa lungon imong anak. Sa ilua taon ko ma, din adyo ko musuyop, last na lang gid ni. Oh, suyop gyapon siya kay nagbilar man. Di oy, dako kay posibilidad nga mausab ang imong anak or kinsa dihay imong gimahal. Mao na ang gibuhat ni Kristo, ang Nazareno, nagpas-an sa cross. Nagpas-an sa cross. Nakakita ang mga tao nga nabunog siyag maayo, nagpas-an sa cross. Hangtod gyud nagbitay sa cross, ang giyawyaw lang gyapon, "Amahan ko, pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat." Daghan kay nausab, mao bitan na inig prosesyon anang Nazareno diha sa Black Nazarene sa Quiapo. Dugay kay na sila moabot, duol raman kay nang ilang translasyon. Dugay kay moabot tag 20 ka oras. Ngano man mga tao Sige gyud duol ngadto, di na hapit pa irugon. Ana, ambot nganong mao sad na ilang style dito. Kita dinhi Santo Niño, daghan sa kayong tao, pero klaro man atong prosesyon nga dunay padulngan, di man mubabag ang mga tao, pero ila dito hala yun. Ah, ila sa nang style, mao sa nay culture dito. Pero may tagba usab-usab ng kulturahan, no? Kana batang mo prosesyon lang yung tinarong ba? Mulinya lang yung tinarong aron mohikap sa Nazareno. Muban dito ipanglabay eh. Ana lagi ah, tanawa ninyo sa YouTube naman na yung mga anang kuan diha. Ang uban dagan ari magyatak-yatak sa ubos mga tao ba. Dagan nga to nya kabot dawaton sa hikap, ilabay nga to sa mga tao. Mao ingon ligo kas mga tao, saom yatak-yatakan sa mga tao. Ditong kos Manila nag-eskwela hasta pagkapari nako, 3 years ko dito, mutan-aw ko na usahay. Tangilngiga ning ilang gibuhat, magtiniil na. Nguban magtiniil ba dam agyon. Akong gipangutana tong usa nga nagkapangos-pangos. Ngano inyong nang buhaton? Ni siya, lipay kay ko, pader, nga napangos ko kay ako ning halad sa Nazareno. Mao din na ilang hunahuna di ay. Nay uban manugo ang ilang o. Ana, lipay kay ko, pader, nga nidugo akong o. At least nakaantos ko kuyog sa Nazareno. Naku, kana gyud inana, magkapangos-pangos gyud ka. Sa mao ni akong panata, pader, nga makuan gyud, magantos gyud ko. Mayatakan ko, masikhan ko, ana, basta nagantos ko para sa Nazareno. Ah. Nako, di na ka mamakak, makak gyapon, di na ka mga saba, nga saba gyapon. Ah, buangon ka. Kamao kang magpa samad-samad sa imong lawas, pero di nimo gustong samaran ang imong kasing-kasing. Mo nang niingon si Kristo, ayaw gisia, o dili man si Kristo, ang propeta pinaagis Ginoo. Si propeta, sa to? Limot naman ko ato. Joel, niingon siya, niingon ang Ginoo pinaagi niya, gisia ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong mga biste. Gisia ba inyong kasing-kasing? Pasabot, magantos ta, dili lang lawas, nya kausarasad, maglatos, maglatos, ana, okay man na siya. Pero nindot yun ang kasing-kasing maoy gision, aron moantos ta pagpasaylo, moantos ta paghigugma, moantos ta pag-alagad, moantos tas pagdawat sa atong isig ka makasasala. Gilingi ay mong tupad, last na lang lingi. Ang di mo lingi, bati o kasing-kasing. Ingna, sugod karon, sabat na ko, ingna, sugod karon, sugot na kog imong latuson. Ha? Ana, oh, tanawa. Wa gyud mo manglingi. Sige, manindog na ta katong gustong mosunod ni Kristo.